Itong kapot. Human na, pwede na ako mga katiktik maglingkod guys. Human naman atong trabaho. Ay, mga katiktik, naghiwa ko anong isda kay. Tulahon daw ni butang sa butang ang kamunggay. Lupigot ang sabaw.
Ano sa siwako? Panuhot na ko siya, sakit na ko na iyat yan. Kalibang-kalibang daw ko siya. Igit-igit. Electric pan na. Palit ito gluperamide. Na kay di tara mahigda kay hinay ang electric pan. Dali lang ganito naman. Pagkatawo nimo, wa man ta magdukdumog gawa sa nagdukdudaan ta og hangin electric pan kay ako. Nakilig. Wala lagi og na ay mga balatian. Daganag buan. Ug kalaagan. Oo. Ano po? Nga katikte kaning haplas. Masih. Ang lamig ni haplasa bakay. Naro. Og Lady Bam. ha? Haplas bam? Ay, gikan kay Lady Bam pero ang pangalan plus massage O siya. sa kalidi bam, mao ni palita kay ako lamig ni kay mag suka ka magdigwa-digwa simot-simot lang ka ani. Nya ipanhaplas ni mo lamig ni sa panuhot. Lady Black Bam, la palit ng mga katikte kay epektibo. Dalawa siya ko karon mulaag na ni kay nahaplasan na aning Lady Bam. Daga na gani dayon isa nana. Murag tiguang daw 83 anyo sige paghayad anang wheelchair kung saan ang palbos. Laking chair. Lah, saya sudah lah. Nakita kaani kung siya man eh. Dah, dirito. Tulahon. Saya belum. Tinulak, kasabot ka. Sige, bago na isipin.